Mayong hapon sa tanang mga kahigalaan o kaigsuunan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan. Salamat sa Ginoo gumikan kay gihatagan na usab kita niya og kahigayunan nga makapaambit sa pulong sa Ginoo niining atong panagtigom ning takna sa kahaponon. Our text this afternoon is found in John chapter 18 verse 1 hangtod sa verse 11. Juan Kapitulo 18, versikulo 1 hangtod sa versikulo 11. And this is what the Word of God says. Human si Jesus makapamulong niini, mitabuk siya sa sapa sa Kidron, kuyog sa iyang mga tinunan. Niadtong dapita may usa ka tanaman, ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas, ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga Romanhong sundalo. Mikuyog usab ang pipila ka gwardya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan, sa mga pari ug sa mga pariseyo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila ug miingon, kinsay iniyong gipangita? Sila mitubag, si Jesus nga taga Nazareth. Ako, siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako, miatras sila ug nangatumba. Ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus, kinsay iniyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazareth, sila mitubag. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako ang inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban, miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon, Amahan, walay usa kanila nga nawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari. Ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa tinuod lang mga kaigsuunan, walay makakuha sa kinabuhi ni Jesus gawas kung voluntaryo niya kining ihalad. Mo kini giingon ni Jesus sa Juan Kapitulo 10, No one can take my life from me, but I voluntarily lay it down alang sa iyang mga karnero. And tinuod, kung mahimo biya gyud unta nga patiyo ni Jesus ang iyang mga kaaway in just one snap of his finger at that time, niadtong gidakop siya, pero nakita nato mga kaigsuunan nga voluntaryo nga gisurrender ni Jesus ang iyang kinabuhi aron mamatay alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Dunay 5 ka obserbasyon nga atong makatunan ning takna sa kahaponon mahitungod sa pagdakop sa atong Ginoong Hesukristo. Apan sa dili pa atong pangayoon ang tabang sa atong Ginoo pinaagi sa mga magampo kita. Salamat o Dios sa kihagayunan nga imong gihatag kanamo niining taknaa aron makapamalandong sa imong pulong ug among masaksihan karon kung giunsa nimo pagboluntaryo nga gihalad nimo ang imong kinabuhi Ginoong Hesus. Gitugyan nimo aron mamatay didto sa krus sa Kalbaryo alang sa pagluwas sa mga makasasala nga susama kanamo. Among gipangayo nga gamiton nimo kini aron tawgon ang mga makasasala ngadto sa imong tiilan o Hesukristo aron sila makabaton og kaluwasan ug ang tanang mga magtotoo malig-on sa ilang pagtuo ug pagsunod kanimo. And this we pray in your mighty name. Amen and amen. Mudangat na kita sa unang obserbasyon sa pagdakop sa atong Ginoong Hesukristo didto sa tanamanan sa Getsemani. Unang obserbasyon mga kaigsuunan, gihalad sa Ginoo ang iyang kinabuhi, gitugian niya aron dakpon siya bisan pag nasayod siya sa tanang mga butang nga mahitabo kaniya. Ang giingon sa verse 4 mga kaigsuunan, si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila og miingon, kinsay iniyong gipangita? So, nasayod na gyud si Jesus sa mahitabo kaniya. Ang giingon sa John chapter 1 verse 48,
nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Nathanael kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igera sa wala kapatawgan ni Felipe. And we are talking about how many kilometers of distance gikan sa nahimutangan ni Jesus ug ni Nathanael. Pero nasayod si Jesus, nakita niya bisag pila ka kilometro ang distansya nga si Felipe or si Nathanael naglingkod didto sa kahoyng igera unya giduol siya ni Felipe. That's how all-knowing Jesus Christ is. That's how omniscient our Lord Jesus Christ is. So nasayod na si Jesus sa mahitabo kaniya apan iyang gipresentar ang iyang kaugalingon sa mga sundalo nga miabot aron sa pagdakop kaniya. Matud pa sa John chapter 13 verse 11. Ang giingon dinhi, nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya. Busa miingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. So nasayod na si Jesus nga si Judas mubudhi gayud kaniya pag-abot sa gitakdang panahon. And not only from the beginning of his ministry, niadtong iyang gipili ang 12 ka mga apostoles, but from the beginning of time, sa wala pagani gitukod ang kalibutan mga kaigsuunan, from everlasting to everlasting, gifixed na ang plano sa Ginoo nga si Jesus pagapatyon muanhi sa kalibutan ug iyang ihalad ang iyang kaugalingon alang sa kaluwasan sa iyang mga katawhan. So, nasayod ang atong Ginoo kung unsa ang mga pag-andam nga gibuhat sa iyang mga kaaway aron siya ilang pagadakpon ug pagapatyon. Nasayod ang atong Ginoong Hesukristo nga gibutang na ni Satanas sa kasing-kasing ni Judas ang pagbudhi kaniya ug si Judas miuyon nga mubudhi siya sa atong Ginoong Hesus. Ang giingon sa Matthew chapter 22 verse 18, ang giingon dinhi, apan nasayod si Jesus sa ilang daotang tuyo, busa miingon siya, mga tigpakaaron ingnon, nganong iniyo man gayod akong sulayan. So mga kaigsuuna, nakita nato that Jesus Christ knows everything. Nasayod siya sa tanang mga butang ug karong taknaa, nasayod ang Ginoo kun unsay sulod sa imong kasing-kasing ug hunahuna higala. Ang tanang mga sala nga atong gibuhat bisan pa sa sikreto nga dapit nga walay nakakita kanato, sa tinuod lang we are doing all of those sins atubangan sa hari samtang nagalingkod siya sa iyang trono, atubangan sa atong Ginoong Hesukristo. Now, si Kristo isip omniscient God, Dios nga nasayod sa tanang mga butang, nakita nila ang pagkadautan sa kasing-kasing sa mga katawhan. He was well acquainted with all their tigpakaaron ingnon mga kaigsuunan. Ug ang mga tawo wala gihukman sa atong Ginoo base sa panggawas nga makita, kundi gihukman sa Ginoo ang tanang mga katawhan gumikan kay nakabasa si Jesus kung unsa ang sulod sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Nasayod ang atong Ginoo kung kinsa ang tigpakaaron ingnon. Nasayod ang Ginoo bisan pa sa atong panagtigom ning takna sa kahaponon kung kinsa ang tinuod nga nagsimba kaniya ug kung kinsa ang mianhi dinhi sa panagtigom nga napugos lamang ug ang kasing-kasing layo gayod kaniya. Nasayod ang Ginoo gumikan kay walay matago sa iyang atubangan, walay maskara nga magmalampuson atubangan sa Ginoo. Mo kini giingon usab sa Revelations chapter 2 verse 23. Ang giingon dinhi, patyon ko ang iyang mga anak ug unya ang tanang simbahan makaila nga ako mao ang nasayod sa hunahuna ug sa kasing-kasing sa tawo. Gantihan ko ang matag usa kaninyo sumala sa inyong binuhatan. Mao nga sa adlaw sa paghukom mga kaigsunan, wala gayoy makapangatarungan sa atong buhi nga Ginoo. Gumikan kay nasayod siya sa tanan nga atong ginabuhat gikan pa sa atong pagkahimugso hangtod sa atong kamatayon. So, sa pagdakop nila sa atong Ginoong Hesukristo, voluntaryo nga gipresentar ni Jesus ang iyang kaugalingon. Nasayod na gyud ang atong buhi nga Dios kung unsay mahitabo kaniya niadtong taknaa didto sa Garden of Gethsemane.
Ikaduha nga observation mga kaigsuunan sa pagdakop sa atong Ginoong Hesukristo mao kini. Gihatag sa Ginoo ang iyang kaugalingon voluntaryo bisan pa ug siya mao ang Jehovah God, the great I am. Gidakop siya, gihatag niya ang iyang kaugalingon bisan pa og siya mao ang ako mao ako. Kining title nga great I am mga kaigsuunan. Ang Ginoo lamang ang adunay katungod nga mogamit niini. Kining title nga ako mao ako. Nakahibalo ang mga Israelites nga titulo kini sa atong buhi nga Dios. Walay bisag kinsa nga adunay katungod nga muingon ako mao ako. Pero ang atong Ginoong Hesukristo gigamit niya kining titulo nga ako mao ako. Titulo kini ni Jehovah sa daang tugon. Titulo kini ni Yahweh sa daang tugon. Pero gigamit kini ni Jesus sa iyang kaugalingon, iyang gibungat ang pulong nga ako mao ako. Mugani nga nangatumba ang mga sundalo sa pagbungat ni Jesus sa pulong nga ako mao ako. Gumikan kay gipakita gayud sa Ginoo nga siya ang buhi nga Dios. Ang giingon sa verse 5 ug verse 6, mitubag si Jesus, sila mitubag si Jesus nga taga Nazareth. Ako siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako miatras sila ug nangatumba. So nakita nato mga kaigsunan, gigamit ni Jesus ang titulo nga ako mao ako or simply ako nga sa daang tugon si Jehovah lamang ang adunay katungod nga mogamit niini, si Yahweh lamang ang adunay katungod nga mogamit niini, pero gibungat kini ni Jesus gumikan kay tinuod gayud nga siya mao ang ako mao ako. Jesus Christ is the great I am. But pasabot, He is the Jehovah God. Jesus Christ is the great I am. He claimed to be the great I am. Sa ako nang gisulti mga kaigsuunan, kining pulong nga I am, personal kini nga pangalan sa Dios sa daang tugon. Mabasa nato kini sa Exodus chapter 3 verse 13 hangtod sa 14. Ang giingon dinhi, si Moses miingon sa Dios, kung adtuon ko ang mga Israelita ug ingnan sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo ug mangutana sila kanako unsa may iya ngalan, unsa may akong itubag kanila. Ang Dios miingon kang Moses, ako mao ako. So the personal name that God gave to Moses was I am that I am. Ako mao ako. Ingna ang mga Israelita, siya nga nagpaila sa iyang kaugalingon nga ako mao, maoy nagpadala nganhi kaninyo. I am that sent you. So, sa daghan kayong mga higayon mga kaigsuunan, na record sa Biblia nga gigamit ni Jesus ang I am nga formula to introduce Himself. Iyang giangkon nga siya ang buhi nga Dios, the Lord God, Jehovah, Yahweh. And kining pulong nga I am, it is the greatest of all the names for the Lord Jesus Christ. I am. Maugani nga gisulat ni Apostle Paul sa Philippians chapter 2 verse 9 to 11 nga gibayaw gayud sa amahan ang atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon dinhi, tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. So Jesus Christ is the Lord. Siya ang Ginoo. Ang iyang ngalan labaw pa sa tanang mga pangalan. All the other names is inferior to the name of Jesus Christ. He is the Lord and it is equivalent to Jehovah or Yahweh. And this is the equivalent to the words I am. Ako mao ako. Ang ngalan nga labaw sa tanang ngalan
sa langit ug sa yuta, I am that I am. Mo kini gigamit ni Yahweh sa iyang pagpaila kang Moses, ug mao kini ang gigamit ni Jesus alang sa iyang kaugalingon. In other words, giangkon gayud ni Kristo nga siya Dios. The Apostle Paul tells us that the Lord Jesus Christ is so above other beings sa langit ug sa yuta. Magsimba kaniya ang tanang mga katawhan. Siya Dios. Dili siya susama sa mga Dios-Dios. Dili siya katupong sa mga Dios-Dios. Siya ang labaw sa tanan mga kaigsuunan. Ang giingon sa Buhat Kapitulo 4 versikulo 12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Unang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 5, kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tawo, siya mao ang tawo nga si Kristo Jesus. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 8 verse 4, busa mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, nahibalo kita nga ang Dios-Dios dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios. Usa lamang ang Dios. He is the great I am. He is the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the great I am. Ako mao ako, ug mao kini gigamit ni Jesus alang sa iyang kaugalingon. Sa usa ka occasion, niadtong gipangutana si Jesus sa babayeng Samaritanhon, gumikan kay nakamatikod ang babayeng Samaritanhon nga basin og si Jesus mao na gyud ang Mesiyas nga dugay rang gipaabot. Ug unsa ang giingon ni Hesukristo sa babaeng Samaritanhon? He who speaks to you am he. Literally, ang giingon ni Jesus sa babayeng Samaritanhon, I am, pointing to his claim to the title, I am. Now, dugang pa mga kaigsuunan, that is not the only time nga gigamit ni Jesus ang titulo nga I am. Giangko niya sa John chapter 8 verse 24. Gigamit gayud niya ang I am mga kaigsuunan. Sa John chapter 8 verse 24, ang giingon dinhi mga kaigsuunan. John chapter 8 verse 24, gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala ug mahitabo gayud kini kun dili kamo mutuo nga ako mao. You see? Mga matay kuno ang mga tawo sa ilang kasalanan kung dili sila mutuo that Jesus Christ is the I am. Ako mao. Meaning to say, dili optional mga kaigsuunan. Alang sa atong kaluwasan, kinahanglan nga atong tuuhan nga si Kristo Dios. Si Kristo Dios nga nagpakatawo pero wala mawala ang iyang pagka-Dios. Ug isip Dios, gamhanan siya nga muluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. So, ang giingon gayud ni Jesus, you cannot be saved unless you recognize and believe that Jesus Christ is God. Sa John chapter 8 verse 58, nangutana ang mga Hudiyo, wala pa gani kay 50 anyos, nakita na nimo si Abraham nga among amahan. Ang gitubag ni Jesus sa verse 58, before Abraham was born, I am. You see? Giangkon gayud ni Jesus nga siya ang I am. Siya ang ako mao ako. Nasabtan kadto sa mga Jewish leaders. Busa mipunit sila og mga bato ug gusto nilang patyon si Jesus, batuhon si Jesus hangtod nga siya mamatay. They understood that Jesus Christ really claimed to be God. O gipakita ni Jesus ang iyang gahom gumikan kay mitabok ra si Jesus sa ilang taliwala nga wa gyud sila kabantay. Gusto nilang patyon si Jesus pinaagi sa paglabay og mga bato at that time pero wala sila magmalampuson. Gumikan kay wala pa miabot ang gitakdang panahon nga si Kristo magantos didto sa cross sa Kalbaryo. 7 kahigayon sa libro ni Juan mga kaigsunan sa Gospel of John. 7 kahigayon nga gigamit ni Jesus kining pulong nga I am. Ako mao ako. In every one of these context, I am keeps reinforcing the deity of Jesus Christ. Si Kristo Dios gayod. So, literal gayod nga giangkon ni Jesus nga siya Ginoo, nga siya Dios.
And moreover, aduna pay laing 7 ka okasyon or 7 ka higayon nga gigamit ni Jesus kining great formula nga I am ug inubanan sa noun nga nag-describe sa iyang kaugalingon as the only one who can meet man's greatest needs in life. Gigamit niya ang pulong nga Jehovah to declare His uniqueness. Niadtong gipakaon ni Jesus ang 5,000 nga mga tawo, wala pay labot ang mga babae ug mga kabataan niadto. Gigamit ni Jesus ang I am formula. Miingon siya, I am the bread of life. Ako ang tinapay sa kinabuhi. Si Kristo lamang ang makatagbaw sa spiritual hunger sa atong kinabuhi, mga kaigsuunan. Busa ang pangutana, miduol ka na ba kang Kristo? Midangop ka na ba kang Kristo alang sa imong spiritual hunger ug spiritual thirst? Wala nay laing makahatag kanimo og katagbawan. Si Kristo lamang ang tinapay sa kinabuhi. Dili ka makabaton og kalig-on kung dili ikaw musalig kang Kristo, ingon nga tinapay sa kinabuhi. Kung dili ka mamalandong sa iyang pulong nga mao ang tinapay sa kinabuhi. Unsa pa? Ang giingon ni Jesus sa chapter 8 verse 12 ug sa chapter 9 verse 5, I am the light of the world. Again, gigamit ni Kristo ang formula nga I am. Iyang giayo ang tawo nga buta, nga wala gayod makakita, gumikan kay buta, giablihan sa Ginoo ang iyang physical nga mga mata, o giablihan usab sa Ginoo ang iyang espiritual nga mga mata, ug nakita sa maong tawo that Jesus Christ is the light of the world. Miingon si Kristo, I am the light of the world. But pasabot, kung wala ka kang Kristo higala, naa ikaw sa kangit-ngit. Pag hinulsol sa imong sala, dangop kang Kristo, duol sa kahayag. Jesus Christ says, I am the light of the world. Bisan pag-unsa ang imong relihiyon nga gikuptan, pero kung wala si Hesukristo sa maong relihiyon, kung dili tinuod nga Kristo sa Biblia ang imong gituuhan, ana ikaw sa kangit-ngit, mga kaigsuunan, ug ang pagpamatuod niini walay pagkabalaan sa kinabuhi sa tawo. Nagpakita lamang gayod nga naglakaw sila sa kangit-ngit, bisan pagkapila pa sila adunay relihiyon nga ilang giangkon. Ug ang giingon ni Kristo, siya ang pultahan, I am the door. Siya lamang ang pultahan nga magdangat kanato ngadto sa presensya sa atong buhi nga Dios. I am the door. Gigamit niya ang pulong nga I am sa John chapter 10 verse 7 and verse 9. Now ang ubang mga pultahan, dili presensya sa Ginoo ang dangatan ni adto, kundili kalaglagan, mga kaigsunan. Jesus Christ alone is the door to eternal life. Unsa pa? Sa John chapter 10 verse 11 and verse 14, gigamit ni Kristo ang I am formula. I am the good shepherd. Kaysa tinuod lang ang tanang mga individual ni ining kalibutana nasalaag diha sa ilang sala. Ang magbalantay, ang shepherd, si Hesukristo, andam nga musapupo kanila. Muganing mianhi siya sa kalibutan aron pangitaon ang mga karnero nga nangawala. Because Jesus Christ is the good shepherd. And if you will put your trust in Him, mga kaigsunan, He will take you by the hand and lead you into the Father's presence, ug iya ikawng hatagan ug pagkaon sa imong kalag sa matag adlaw. Now, gipildi ni Kristo ang kamatayan. Miingon siya, I am the resurrection and the life. Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Gumikan kay iyang gibanhaw si Lazarus gikan sa mga patay. Ug siya mismo nagpamatuod that He is really the resurrection and the life, niadtong nabanhaw si Kristo pagkahuman sa ikatulo ka adlaw. Gilansang siya sa krus, gilubong siya, apan nabanhaw siya, mga kaigsuunan. Ug mo kini atong paglaom kung atubangon na nato ang kamatayon. If you are in Jesus Christ, bisan pagmamatay ang imong lawas, mabuhi ikaw pag-usab. This is our hope in the face of death. Ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, I am the way, the truth, and the life. Again, gigamit niya ang formula nga I am, mga kaigsuunan.
Only God can claim that. Ang Dios lamang ang makaangkon nga, I am the way, the truth, and the life. But Jesus Christ said it to apply it to Himself. Ang buot ipasabot, giangkon gayod ni Kristo nga siya Dios. Adunay mga grupo nga mubalibad sa pag-acknowledge nga si Kristo Dios kay tawo lamang kuno. Dako kay na nga grupo sa kanaway mga kaigsuunan. But our God used the title I am. Si Jesus nga ang Dios lamang ang dunay katungod nga mogamit niini. Sa John chapter 15, ang giingon ni Kristo, ako ang tinuod nga punuan. I am the true vine. Naunsa may imong tubag niining I am, the great I am, mga kaigsuunan, si Jesucristo. Dili ka ba mo bow down in worship kaniya? Dili mo ba siya ang kunon nga imong Dios ug manluluwas? Mo katoy second observation. The great I am, the God who appeared to Moses in the burning bush, ang Ginoo sa daang tugon nga nagluwas sa mga Israelita gikan sa Ehipto, si Jesus kadto. He is the great I am. Busa tuuhi kini mga kaigsuunan. The great I am, can you imagine? Gidakop ang great I am. Gidakop ang ako mao ako nga sa tinuod lang in just one snap of His finger kaya unta sa Ginoong Hesukristo nga patyon ang iyang mga kaaway, patyon ang mga sundalo nga midakop kaniya. Gipakita gayud ni Kristo ang iyang gahom. Paggamit niya sa formula nga I am, ako, mao, nangatumba ang mga sundalo, mga kaigsuunan. Busa hinaot nga giablihan sa Ginoo ang imong kasing-kasing una-una ug mubow down ikaw sa atong Ginoong Hesukristo. Mubalik siya pag-usab sa katapusang adlaw ug muhukom kung wala ka mo bow down sa atong Ginoong Hesukristo, unsa may imong paglaom alang sa kinabuhing walay katapusan. Ikatulo nga observation sa pagdakop sa atong Ginoong Hesukristo, voluntaryo niyang gitugyan ang iyang kinabuhi aron dakpon, pero iyang giprotektahan ang iyang mga disciples. Nasayod si Kristo nga siya lamang gayod ang mag-antos, walay labot ang iyang mga disciples. Ang giingon sa verse 7 hangtod sa verse 9, o gipangutana sila pag-usab ni Jesus, kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazareth, sila mitubag. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako ang inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban. Miingon siya, gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon, amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. So you see, voluntaryo nga gipresentar ni Kristo ang iyang kaugalingon aron pagadakpon, pero siya lamang ang kinahanglang mag-antos. Iyang gipanalipdan ang iyang mga disciples. Dili gayud mapakyas ang Ginoo sa tanan nga nagsalig kaniya. Gipamatud-an kini sa John chapter 18 verse 8, ang giingon dinhi, giingnan ko na kamo nga ako si Jesus, kun ako ang inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban, miingon siya. Nasayod ang Ginoo nga huyang ang pagtuo sa iyang mga disciples, pero bisan pa sa kahuyang sa ilang pagtuo, wala niya sila gisalikway. Matthew chapter 12 verse 20, dili niya balion ang bawog nga bugang upalungon ang nagkaawop nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya. So bisan kuno og dunay mga higayon nga nagkaawop ang atong suga, bisag dunay higayon nga mabawog kita, huyang kita sa atong pagtuo, pero ang Ginoo nagsaad nga dili kita niya isalikway. Matinud-anon siya nga mulihok sa atong kasing-kasing aron mubalik ang kalig-on. Iya kitang lig-unon mga kaigsuunan ug iya kitang panalipdan. Walay bisag usa sa mga katawhan sa Ginoo nga mawala. Mo kini giingon sa John chapter 17 verse 12, sa pag-ampo sa atong Ginoong Hesukristo, ang giingon dinhi, samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Unsa man to nga ngalan? I am. The great I am. Gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala gawas ni adtong tawo nga gitakda nga mawala gayod aron matuman ang kasulatan. And he is talking about Judas Iscariot.
Walay bisag usa sa mga tinun-an ni Kristo nga mawala gawas sa usa, si Judas. Gumikan kay gitakda na siya nga malaglag. Ang tanang mga katawhan sa Ginoo dili gayud malaglag. Iyang atimanon ang iyang iglesia. And Jesus Christ still had work for them to do and for us as well. Kung dili pagyod nato takna nga bawion sa Ginoo ang atong kinabuhi, mga lagad ug mga lagad pagihapon kita niya niining kalibutana uban sa pagbantay ug pagpanalipod sa atong buhi nga Dios. Ikaupat nga observation sa pagdakop sa ako mao ako, the great I am was arrested. Mao kini. Gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi, voluntaryo kini niyang gihatag. Bisan pag wala niya gikinahanglan ang bisan kinsa nga mo panalipod kaniya. Si Pedro, mga kaigsuunan, sa verse 10, paminaw nato. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari, ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. So buot nga protektahan ni Pedro ang atong Ginoong Hesukristo. But now, wala nang inahanglan si Kristo og pagprotektar gikan sa bisan kinsa. Voluntaryo gayud niyang gihatag ang iyang kaugalingon. Bisan pa og gamhanan siya, pwede unta niyang kidlatan ang tanang mga sundalo nga midakop kaniya. But he did not do it because he was on a mission to give his life for his people, aron mabayran ang ilang sala, aron mahugasan ang ilang sala, pinaagi sa iyang hamili nga dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo. Ang majestic authority sa atong Ginoong Hesukristo iyang gipakita, nangahagba ang mga kasundaluhan. John chapter 18 verse 6, sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako, miatras sila og nangatumba. Again, pwede gyud unta nga gidayunan sila ni Kristo og patay ni adtong tungura. Gihatagan sila sa Ginoo og kahigayunan nga maghinulsol. Pero wala gayud ma-record, mga kaigsuunan, nga sila naghinulsol. Meaning to say, kung dili gayud tandugon sa Dios ang kasing-kasing sa mga tawo, bisan pagpila ka milagro ang ilang masaksihan, dili gayud sila mutuo. And these soldiers witnessed the mighty power of Jesus. When Jesus said, I am, nangatumba sila. They recognized the power of Jesus. Pero unsay giingon sa verse 12, nagpadayon gihapon sila sa pagdakop kang Jesus. Ang giingon sa verse 12, unya gidakop si Jesus ug gigapo sa mga Romanhong sundalo. Ha? Walay gahom si Kristo nga tangtangon ang gapos. Gamhana ng atong buhi nga Dios, nangatumba gani sila, but nagpakita ra gyud kini, mga kaigsunan, that everything was voluntary. Jesus Christ willingly gave his life for sinners like you and me. The mighty band of Roman soldiers actually na-reduced to weaklings at the mere voice of Jesus when he said, I am. Ang subo kayong pamalandungon, mga kaigsunan, wala gayud sila maghinulsol. They were unchanged. Wala sila mabago bisan pa sa ilang nasaksihan. Now, what about Malchus? Katong sulugoon sa Pangulong Pari nga gitigbas ni Pedro ang dalunggan, naghinulsol ba kadto? Ang giingon sa verse 10, unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon nga Pangulong Pari o ulipon sa Pangulong Pari, ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Well, kining tawhana, basin og dili gayud siya buot nga mo participate ni adtong gabhiuna, pero wala siya nahimo gumikan kay sulugoon siya sa Pangulong Pari. Pero naka-angkon usab siya, nakasaksi usab siya sa milagro sa Ginoo. Na-experience niya, nasinatian niya ang pag-ayo sa atong Ginoong Hesukristo, kay sumala pa sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 51. Ang giingon dinhi, apan si Jesus mitubag, husto na, o gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon o giayo siya. So you see, si Malko, mga kaigsuunan, nasinatian niya ang gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Natigbas ang iyang dalunggan, giputol, pero giuli ni Hesukristo, giayo ni Hesukristo, nasinatian niya ang gahom ug kaayo ni Kristo. Pero ang pangutana, nabag-o ba ang iyang kasing-kasing?
Nakita ba niya nga si Jesus mao ang anak sa Dios? Wala na record sa Biblia. Busa dili kita mag-speculate mga kaigsuunan. Masayra nato kini pagbalik sa atong Ginoo kung makita nato si Malchus didto sa langit. But we do not know because the Bible is silent. We shouldn't speculate. Pero sa tinuod lang mga kaigsuunan, multitudes of people every day nakadawat sa grasya o kaluoy sa Ginoo. Pero ang ilang kasing-kasing wala mo simba sa Dios. Wala mo pasakop sa Dios. Higala sa matag adlaw nadawat nimo ang kusog ug kabasko gikan sa Ginoo. Gitagbo sa Ginoo ang tanan nga imong gikinahanglan. Basin og nadisgrasya ka na unta kaniadto nga mamatay ka na unta pero buhi ka pa hangtod karon, nabati nimo ang kaayo sa Ginoo unsa ang tubag sa imong kasing-kasing. Daghan kaayong mga katawhan niining kalibutan nga sa taliwala sa kaayo nga ilang nadawat gikan sa Ginoo, ang ilang kasing-kasing nagpabilin nga tig-a o gahi. Hinaot higala nga blihan sa Ginoo ang imong kasing-kasing ug hunahuna niining taknaa nga ikaw mo pasakop sa Ginoo, mo bow down kaniya, mo ila kaniya ingon nga imong Dios ug manluluwas. Ikalima nga observation ug katapusan. Gihatag ni Kristo ang iyang kaugalingon didto sa cross sa Kalbaryo, gumikan kay kinahanglan gayod nga imno niya ang kupa, ang pait nga kupa sa kasakit nga giandam sa amahan kaniya aron sa kaluwasan sa tanan nga musalig kaniya. Ang giingon sa verse 11, miingon si Jesus kang Pedro, isakob ang imong espada, nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan. Ang amahan di ay mao ang nagtakda mga kaigsuunan nga imno ni Kristo ang kupa sa pag-antos. Pag-antos, dili nato kalimtan nga si Kristo nahimong tawo, 100% man. He was a human being in every way. Walay kalainan kanato. Dios siya, yes. Wala nawala ang iyang pagka-Dios, pero dili nato tuuhan mga kaigsuunan kining gitudlo sa mga kulto nga nagmix ang pagka-Dios ug ang pagkatawo ni Kristo nga murag nahimo na siyang superhuman or superman. No. Wala gayod nagmix ang iyang pagka-Dios ug pagkatawo. Jesus Christ is 100% God. He is also 100% man ug isip tawo. Nabati gayod niya ang human suffering, ang pag-antos ni ining kalibutana. Physical pain, nabati ni Jesus nga siya gigutom, nabati niya ang kakapoy at one point natulog siya ibabaw sa bangka mga kaigsuunan, ug gumikan kay siya tawo, 100% man, nakasinati usab siya og emotional pain, nasakit gayod siya. And he was in genuine agony didto pa lamang sa Garden of Gethsemane. Luke chapter 22 verse 44 ang giingon dinhi, ug samtang naganto siya sa hilabihang kasakit, nagampo siya sa labi pa ka mainiton gayod. Ang iyang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangahulog sa yuta. Walay tawo nga gustong mamatay mga kaigsuunan. So that when Jesus Christ prayed at the Garden of Gethsemane, miingon siya, Lord, amahan ko, kung mahimo unta, mulabay lang kining kupa sa pag-antos, ngari ka nako. Pero dili ang akong kabubuton ang matuman, kun dili ang imong kabubuton. Now, walay tawo nga gustong mamatay. Ikaw ug ako higala, naglaom, nangandoy nga ang atong kamatayon, walay sakit nga mabati. Pero di gyud nato kontrolado ang atong kinabuhi. Wata kahibalo kung mamatay kita sa disgrasya, wa pud ta masayod kung mamatay kita sa cancer. Pero kung ikaw ug ako ang papilion, nasayod gayod ako nga ang atong pilion kining kamatayon ba nga murag natulog lang, nga wala gayoy kasakit nga atong bation. Mausab kini ang gibati ni Jesus. Bata pa siya. He was 33 years old, pero nasayod siya nga ang kamatayon nga iyang atubangon. Grabe kaayo kapait nga kamatayon. Dunay physical agony, dunay physical torments. Dili nato ma-dismiss
nga gibati ni Kristo ang kasakit. Well, on the one hand, adunay kalipay sa iyang kasing-kasing nga buhaton ang kabubuton sa amahan, nga siya mamatay didto sa cross. Mo kini giingon sa Hebrews chapter 12 verse 2, ang giingon dinhi, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa iyang pag-anto sa krus, ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. So adunay kalipay ang iyang kasing-kasing sa pagbuhat sa kabubuton sa amahan, and yet nasakit usab siya. He was really agonizing, gumikan kay nasayod siya nga pait kayo ang pag-antos ang iyang pagadangatan. The physical torments were to be great, ug dili makatarunganon kadto nga pag-antos in just a few hours, mga kaigsunan. Pagadakpo na siya, pagalapdusa na siya, pagabunala na siya, luwaan siya ug ilansang didto sa cross. Pero ang physical torment dili kini makakompare sa iyang internal torment. Gumikan kay si Satanas, miatake kaniya adtong tungura, ug ang Dios, ang iyang amahan, gibati gayud niya ang tunglo ug kapungot sa amahan nga mibundak ngadto kaniya gumikan kay gipas-an ni Kristo ang kasalanan sa kalibutan. John chapter 14 verse 30, ang giingon dinhi, dili na ako makigsulti kaninyog dugay kay taliabot ang nagmando ni ining kalibutana. Si Satanas kadto, wala siya'y gahom nga makabuntog kanako. So, ang outcome sa misyon ni Jesus, sigurado gayod nga mapildi si Satanas. John chapter 12 verse 31 to 32, karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando ni ining kalibutana, ug kun iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tawo ngari kanako. Satan was about to receive a mortal wound. Mo kini gitagna ng daan sa Genesis chapter 3 verse 15. Ang giingon sa Dios kang Satanas, himuon kong magkaaway ikaw ug ang babayi, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo ug paakon muusab ang iyang tikod. But most agonizing, mga kaigsuunan, mao nga si Kristo mahimong sala, mahimong kasalanan, and He was about to endure God's infinite judgment upon sin. Iya gayod nga pagaimnon ang kupa sa tunglo ug kapungot sa Dios. Ang hinungdan nganong mag-anto si Kristo didto sa cross, mao ang sala, mga kaigsunan. Gumikan kay ang sala, dulumtanan gayud kayo atubangan sa Ginoo. Jesus was about to become sin. He was about to be totally alienated from the Father. Talikdan siya sa amahan. Tungluhon siya sa amahan. Paantuson siya sa amahan. Gumikan sa sala sa mga katawhan nga gipas-an niya sa iyang abaga. The thing we should notice is that in the midst of his agony, bisan pa sa iyang pag-antos, mitawag gihapon siya sa iyang amahan. Bisan pag nabati niya ang tunglo ug kapungot sa iyang amahan, mitawag gihapon siya sa Dios Amahan. Ang problema sa mga katawhan is that in times of trial, dili kita moampo. We are often prayerless. Now, we don't pray because we don't truly believe God. Pero si Jesus, taliwala sa tunglo ug kapungot sa amahan nga iyang gisalo, mitawag gihapon siya sa Dios. Miingon gihapon siya, Abba Father. Kining word nga Abba Father, it is a term of close relationship. Ug mo kini gitudlo ni Apostle Paul kanato nga atong pagalitukon sa atong Dios. Ato siyang pagatawgon og amahan. Abba Father. Galatians chapter 4 verse 6 ang giingon dinhi, aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing, ang espiritu nga nagtuaw, amahan ko, Abba Father. Makita nato ang kaisog sa atong Ginoong Hesukristo sa pagdakop kaniya ni adtong taknaa. Mark chapter 14 verse 41 hangtod sa 42 ang giingon dinhi, sa ikatulo niyang pagbalik, miingon siya kanila,
Nangatulog bagihapon kamo og namahulay, husto na. Miabot na ang oras nga itugyan ang anak sa tawo ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bango na kamo kay mangadto na kita. Tanawa, ania na ang nagbudhi kanako. So after praying 3 times dito sa Garden of Gethsemane, mga kaigsuunan, si Kristo nakabaton og kalig-on nga atubangon ang iyang kamatayon. Luke chapter 22 verse 41 to 43 ang giingon dinhi. Unya mibiya siya kanila ngadto sa dili kayo halayo ug miluhod siya og nagampo. Amahan, miingon siya, kun buot ka, kuhaa kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo mo'y matuman. May anghel nga mitungha gikan sa langit nga milig-on kaniya. So nasayod si Jesus nga padulong na si Judas ug ang mga sundalo aron siya pagadakpon. Ang temptasyon nga kusog kaayo at that time was that muikya si Jesus, mudagan. Pero wala kini gibuhat ni Jesus. Gumikan kay aduna gayoy duty nga iyang pagabuhaton. He said, "Get up, mangadto na kita." Dili ingon og get up, mangikyas ta. No. And we must never forget, mga kaigsuunan, nga ang gipangayo ni Jesus sa iyang mga disciples is that mubarog kita alang kaniya, musunod kita alang kaniya. Mark chapter 8 verse 34 to 35 ang giingon dinhi. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug giingnan sila, bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an. Kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Ang Christianity, mga kaigsuunan, nagademand gayud og courage and steadfastness. Mo kini giingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Ang giingon dinhi, busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Praise the Lord. Now, ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo nagademand nga atong ipadaplin ang atong mga personal comforts. Kining mag door-to-door evangelism ta, mag Bible study, moadto sa Kanaway, moadto sa Santiago ug sa Roosevelt, mga kaigsuunan, dili kini sayon. Dili kini sayon, aduna gayoy sacrifice nga atong pagahimuon. Kining maghatag kitag tracts, mag street preaching, dili kini sayon. Pero kinahanglan nga mubarog kita alang sa atong Ginoong Hesukristo. Ang magkinabuhing balaan taliwala sa pagkadautan sa atong palibot, magkinabuhi ingon nga tinuod nga Kristohanon, dili kini sayon. Kay pagadumtan kita sa mga katawhan, but we have to stand up for the Lord Jesus Christ. Hinaot nga ipakita sa Ginoo kanato ang great danger of the hour. Nagkadautan gayud ang kalibutan. Mo kini higayon nga gihatag sa Ginoo kanato nga mubarog kita kaniya ug dili kita mo compromise. Hinaot nga tumano nato ang giingon ni Jesus, pray so that you may not fall into temptation, so that you may not fall into sin. Pray that God will give us the strength. Ug alang sa mga higala nato nga wala pa kang Kristo, nakita nato nga voluntaryo gayud si Kristo nga nagpakamatay. Gipakita niya sa iyang pulong nga pwede bayagid unta nga puuhon sa Ginoo ang tanang midakop kaniya. Pag-ingon ni Jesus nga ako, mao ako, nangatumba silang tanan. Jesus Christ could have called thousands of angels in order to destroy his enemies, but he did not do that. He did not do that. Gumikan kay kinahanglan gayod nga matuman ang iyang misyon sa pagluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ug ang paagi aron ikaw maluwas higala, mao nga adunay mubayad pinaagi sa kamatayon ug pinaagi sa dugo alang sa silot sa imong sala ug sa akong sala. Without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. So the death of Jesus Christ was really necessary. Nga bisan pa og mahimo unta ni Kristo nga puuhon ang iyang mga kaaway, he did not do it because he willingly gave his life as a sacrifice for sin. Pero sa adlaw sa paghukom,
buhaton ni Jesus ang wala niya gibuhat nga mahimo unta niyang buhaton. Iyang pagahukman ang tanang mga katawhan nga wala naghinulsol. Gihatagan og kahigayunan nga maghinulsol apan nagdumili. Moabot ang panahon that Jesus Christ iyang ibubo ang tanan niyang tunglo ug kapungot. Ug nianang taknaa wala na gayoy kahigayunan pa nga maghinulsol. Busa higala samtang karon adunay kahigayunan pa paghinulsol sa imong sala. Isurrender ang imong kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo ug dawata siya ingon nga imong Dios ug manluluwas. Ayaw paabuta nga wala nay kahigayunan alang kanimo, buhi pa ikaw. Come to Jesus Christ right now. Kay basin og unya ulahin na ang tanan, basig ugma ulahin na ang tanan. Ayaw na ka nagpaunya-unya higala. Duol kang Kristo karon. Talik di ang imong sala ug ang kuna siya ingon nga imong Dios ug manluluwas ug ikaw maluwas. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Hinaot nga ang balaang espiritu nagapanglihok sa kasing-kasing ug hunahuna sa matag usa. Mamunga kini. Hinaot nga mo surrender ang matag usa kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Salamat sa imong pagsakripisyo sa imong kaugalingon voluntarily didto sa krus sa Kalbaryo. Gumikan kay ang resulta ni adto mao ang kaluwasan sa tanang mga mutuog musalig kanimo. O Lord, bless your people and help us to proclaim the good news of salvation sa mga wala pa masayod niini. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati, sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.